Thank you kay aning grasya nimong gihatag, Lord. Kining Jollibee. Kay sa usa ka tuig, karon pa gyud ko nakatilog balik aning Jollibee. Pagkalami kay ani munang kanang sa pagunda na ako inom-inom, Lord. Nakatigom na ko pagayo. Makakaon na kog lagmi, makapalit na kog lagmi, Lord. Salamat kayo. Grasya na gyud eh. Digin maayo na magainom-inom, Lord. Ah, tilawan be? Ah! Pagkalami. Sukad karon di na gyud ko moinom. Aron makapalit kog lagmi, matay lami kay ani. Ah. Aba. Dito na itong sulayan yung lustos ko, no? Okay. Mura magkulang ng sauce. Okay. Ah, kani. Ah. Kini. Ay, pagkalami. Pagkalami musipa. Kini mo nindot. Perfect na kayo. Okay. Ano ba? Uy, ay, ay, ay. Oh, pagkalami kay ane. Kini mo the best, the best tandem. Pagkalami. Ano? Atay butan ni susane. Ay, ang kalisod ta. Ah! Ha! Kini. Ah. Kumbate. Kini. Ah, kanon, kanon. Ang kanon ay kalimte. Ah. The best tandem yun eh. Ah, bahog-bahog. Ah. Ra. Kay murag kulang. Ah. May tanig na sili. Oh! Pagkalami, pagkalami, pagkalami yo, way makatupong. Ah. Ah! Grabe ay. Kalami ay kinabuhi ani. Ah. Dukangan na to kay murag kulang. Ah. Ah, kini yun. The best, the best, the best. Lord, thank you kay Lord. Di na yung kuminom, Rob. Nakatigom ko ba kayo para makapalit kong lami. Lami kay ni Lord. Ah, salamat. Ah. Uy, makalupig ka na. Higop, ah. Woo! The best. Sabaw. Ah, di na gyud kuminom. Uy! Uy! Ay, ay! Ay, akong na! Akong ben! Akong ben! Ang akong na! Akong ben! Ay, ko na!